Ara na blue first ni. Pero kung kuha. Atas sih gamay mo si ma'am. Hangko na po ka sumiro mo atas. Ito na po. Di lagi mo dire. Ato nito. Ge. Kita kita terbang dulu. Kita ayo tu. Kumayo tu. Taman. Mangay sa katong mama. Betul ni. Ni ako gulit lang. Siya pong ka primero. Basa. Siap. Simut sa daan, simut. Pasingot na rin siya daan eh. Simut. Lambos sih. Rolling. Darah. Sikat kan? Taruh, Action. Dah. Gabi. Si pahangan. Dinudul ba? Balik ke atas. Atas bau. Ini lah, ini lah. Katakan, punong dari kapal dari anak kau. Terus meliput.
Sabar lagi. Sabar, upo na. Sulo mo lakaw di unahan. Muna ang ada bi. Wan. Ora. Patang re. Magkapon ka. Sila pandog ni mo. Iwangihan eh lakaw. Rolling action. Wah. Mangita ko kapilungan pre. Ato pre. Ada lagi. Maklaro man na tubig. Pagbabaw na tira. Pagbabaw tira kaso. Di sini si kamao silap sa ko. Ada be? Ay, sa na pre. Gusto ko pre. Okay ha. Okay, ito na gig. Nato lang. Dawatan ko pre, basa juga lagi kini. Ya, apa may kamera? Ay, pre. Basa na ko pe kamera. Ay, basa ka pre. Nato porma ha. Ay, pamilya pre. Ah. Ito ba? Ay, bubuan mo. Dili, ana ra man ako sa kamot. Di ipaagig lug kayo. Ipaagig lug kayo ba? Pagi ba, pagi. Ano naman ka na? Pre. Kana okay ra. Kita pre. Gigi, rolling. Gigi.
Kuan pre. Wala ka ni dialog. Wala dialog. Sabli ka ako kadaghan. Mamoro. Gi. Gi rolling pre, rolling. Dagobay ka sa over, dagobay ka sa udan. Gi. Rolling ka ha. Gi rolling. Action. Kapit na horot to. Ay. Luwit na on. Bugal-bugal lang ako. Luwit kita na lagi. Luwit kita na on. Kita ang uwan pre. Dito eh. Di balik ka sa ato, kay kasa gi. Ato na padayon. Bangan sa plate pre. Punin mo sa kabaldi oy. Dagan taas ba gini mo pa na ibubo pa yung last. Sunod. Ibubo yung last na. Ligo ka sari. Pre, okay ra ligo ka pre. Punin mo na oy. Hindi ani, oslo ra siya tinga ngoni hindi ani. Ha? Magapian taron. Mo gani nahon tani kay para takot ako taguras. Kay ayaw pa man. Tabangan mo sabi. Magtanong pa siya, magtanong. Balik sa kabaldi eh. Kapya pa man nako glass dagan. Ayaw mo di ara. Yo Sara. Basta umayan ni mo ani nga mo. Okay ra nga magtanong man siya. Gini na. Ako nang sagsabotaan ko. Gini. Gi, pud sana pre. Pud sa kabaldi. Kabaldi kay para Repo pre. Tatap sige sa kana. Tugno ba? Iya ko istorya ni pre. Ano ba? Ano? O pwede sana nana. Ana ba? Ay, kuwang pa man. Kuwang pa. Di ka basa kay ato kay Sakto sa to pre, ang one pre, hada pita pre, wala ba? Nato ang style. Nindo tanon, dito ra pud ang tuo ba. Kaya sa ka ba sa kabuit sa ko. Di, continue to dapat pre. Tinyo ano ba? Uwam, sige sa kana. Nindo tanon ang reaction sa naong ba? Putol ng ngisim kanon. Sige, katuwa na ko. Na, rolling. Rolling, action. Ana ka tangtang ka sa imong kuan. Kay tangtang sa imong kuan. Mahayang retso, ha? Sige, usip timing nga pre, tangtang na pre. Sige. Naga. Ligo jud ana pre. Ligo lagi siya rin. Ako man ilis ani. Uy, wabit lagi ko ligo siya. Oh, mau ni unahon dai. Oh. Gigi. Nyara ya. Antag pa siya sa kurong ha. Ano na pre? Last.